So kanina guys, ato na po yung schedulean siya kay grabing hugawa. So ato na yung planuhan ngayon muna tong garden siya karong today's video. So ato na yung pagkugihan o atong paningkamutan nga mahino jud ni siya. So good morning guys. Ako na po ni Sukia Ren. So welcome back to my video. So for today's video, so nanghinapay ko, of course patay liguan na. So for today's video, ato nang hinlo na pod. So magama na pod tag another nga garden guys kay para karon sa bukid is wala matay lingaw for today's video. So mga nang naka-idea po ko nga how about ato tong himuon na po tong garden to na labong-labong. Guys is lami po siya kanang kwan balami po panahon landong pod kaya saved po siya sa kawayan mo nang ganahan po ko mo trabaho kay bugnaw po landong pod ang gipaninggamutan nga mahindo jud po na siya. Area guys is mao na amo ang kusina sa una katong pa baging Odette katong po daw panang bay sa una mamari among kusina hinlo pa na sa una pero karon is hugaw na kay grabe jud po panahon no so bila naka tuig labay so perte jud yung hugawa so na mga hollow block din na so dili pud lalim baja guys oy kay grabing bug atang hollow block inagpala nimo bitaw as kakugihan ko rong video ha guys kay grabe kila may magpanahon lagi pud so dami pud kaayo ikuan trabaho ja laay pud sa balay mao nang naapod tay time nga to kuan to convert oy sa matchari so guys kini nga video is man to ang day 3 so grabe ang day 3 na guys pinaka worst na jud kaayo ni kay grabe jud ako usawan ako katabang diri so ako nangita og paagi way discarte how to kuan to convert the sagbot there kay grabe jud lalim jud guys na feel na ho guys nga dili jud dali mga imong farmer bitaw murag napud nay connection nga ni siya mga trabaho akay di lang pud ako guys ang nagkuan nagtanom og mga utanon so sa baa pud din napita oy sorry gud kayo guys sa baa ko din sin sa baa kayo so balik ta guys ang ako lang guys ba is dili pud ako nagtanom og nga mga taong-tao mga utanon naapoy uban guys kada bitong nagtrabaho pud nga ni kadang naikuan ba ilang panganubi so nagkuan sila basic na poy basic ka trabaho guys kada tong pala ray gamit kanang ikaw ray mo kuan ba ikaw ray mo trabaho napi uban guys nga kanang naay machine mo gamit aras ka kuan jud high tech na jud ang uban nga na unsa guys atangi ang day 4 nato kay nagplano ko nga nang siyang tamnan og mga sinsilyo hoy charis bitaw guys ako na siyang tamnan og taong nga dagko kayo nga dagko pas imuha hoy charis kaya lang guys, puhon na kay mga makuha bitaw nga mga sudanon, di na ka mugawas og kwarta, so na kay mabira-bira na kay uy, dagko na di ay ana, di na ka magutman kay pwede siya kilawon kay naputay okra nga pwede siya kilawon. At trawa sa bana kay sina putay kanang naitaong pwede sa sugbaon, di ba? Laban ra kaayo. So guys, kini nga area is grabe yung sagbot kay ani mo siya maglabog og basura sa una. Maunang sagbot kaayo ni mga sako-sako silipin-sulupin so naka-realize ko nga how about ako na lang siya itapok dito sa kapayas para ang kapayas matambok siya. So kana mga silupin-silupin na mga dahon-dahon guys, mga papel-papel, ako na siyang palahon in 2 pieces. Hoy, charis! Bito guys, ako na siyang palahon dito itapok sa kanang naay kapayas para siya matambok jud po. Kay need masag nutrients kay karabing niwa mas kapayas liwat pustagiya. Hoy, charis! Kapita guys, nagkamalisod ko guys, grabe daghang mga hollow block lagi, daghang mga bildo, mga chinilas unsa pa diha kanang panglabog dito sa unang panahon pa jud kay pila na ba ko katuig guys nga makabalik daning panimalaya kay 3 years or 2 years nga wala ko kabalik aning bayan so manang na-realize ko akong hinluan ang tingano guys napo ko plano nga magbahay pohon ayun na lang guys na kay bahay pohon na kay mauli-ulian man na lang ang kuno lang nimo imuhang partner hoy charis guys naginukbo jud ko guys grabing kapoy di na madala sa tong smile guys oy grabe na jud di na kanada sa video inampiling nas oka grabing kapuya di pud lalim guys kay karon pa ko nakabalik pud og trabaho oy kay kana laging bunso ta pinangga ta kayos ginikanan hoy charis Unya guys, tanawa hinlo na kaayo di ba? So gamay na lang jud kuwang guys para malaban ta kayo og ato na nang himuon siyang forma og i-flat nato siya pareha sa una katong day 1 nato. Dili mo jud matabang sa lawas guys kay murag feel na ko kay murag alimuot na bitaw so manang akong gihukasan man lang ang mga atong gihukasan mga wati, mga baki, mga sabin di ang mga hawak kay tungod sa akong lawas kalami. Hoy, charis! Bitaw guys, ako nang gihukasan guys kay perting alimuotan na jud kaayo kay kaning orasa is mga more running to 9 PM 9 AM na din siya unang alimot na kay mo na ang hukasan unya ako nagipaspasan kay mura something gutom na so wala pa mahaw kasi mapasmuta na guys ato do nakita nga kana bitaw mga sagbot-sagbot to na hibilin ang gikuan tambak na dito sa kanang kuan dito mga hollow block so ang gitambak dito sa kapayas kay grabe kapayas ang niwanga kaadyo may pa ko kay tambak pa ko kaayo ila po katuig guys rin lawasa wala gamit mo nang gigamit na lamang kay may gamit chari so karon guys panay resulta so hinlo na siya so ato mo siyang himuong i-flat na nato na siya kay nindot po kay i-flat para pud ma-emphasize ug makuan kung pilay seeds atong matanom na guys pagka humagpala ako nang gigamit og piko kay
para ang piko maay mo kuan bitaw maay mo kas mga yuta nas ilawom kay para makuha to bisan mga bildo sa ilawom ana ba something na mga pisin na mga kuan bitaw nga mga gamot-gamot na makuha siya kay ang piko hait pud siya kaayo sama nako uy tari guys ang piko is mahait siya kaayo bitaw guys sa feel na kung hait mo nang ang piko na mga ugat sa ilawom ugat sa dagat ugat sa kanang mangga ugat sa saging indapita guys nakahimo ko og plat murag tulo ka buok na inubo na itaas kay di man makuan kay sukod siya kay na may mga ragkapayas din ang ita makagbunbon di man maapil siya kay mo nang ang na plat na to kan istorya ka buok problem guys kay murag og makaigit guys kay bugatan na mag mga ugat-ugat kay dagko ugat sa mangga ang ugat sa mangga ug ugat sa lubi ang pinakagahi jud sama nako hoy chare so guys, ang ugat sa lubi ug ugat sa mangga ang kinagahian mo ng grabe utong-utong utong hangtod sa utong-utong. Hoy, chare! Bitaw guys, yung utong ko lagay bugata oy di lalim po guys. Uy, naglukat-lukat bitaw mag-expect ka nga gaan ra pero bugat di ay. Unya guys, mo na to ang munting small garden. So humana kayo guys. So okay na kayo guys, laban na kayo at least sa amata ba na landag na kayo pero ug mari mo gikas abong balay ari lang mos bay kay grabe ni duta kaayo. Unya paggawan ana guys, nipalit ko og ice ug mga snack puta kay man lalim ikaw kung nagtrabaho ja uhaw kaayo man mang snack pud ta kay nakadaog man tagahapog duwa so atong i-snack pud ni on petag royal ice ug pan so ako ana ni guys kay of course ako ra maniliho koy charis. So guys, welcome back to my video with guys. So before ta mag-end so na end of tong video today so ako nagpasalamat na pud usab sa mga ning support sa mga nagsubaybay always sa ako ang video. So kung sa pati wala ka follow so follow na para ma-notify mo sa next video. Onya guys, kung kinsa pa tong wala ka subscribe sa ang YouTube channel, just search Ireneo mo automatic na siya Ireneo mo automatic na gawas sa inyong YouTube channel. So maro to guys, ug daghang salamat di na usa-usahon mo kay ko kailas uban pero kaila ko sa uban. Daghang salamat ug amping ta kanunay hope so nga magpadayon mo sa akong mga video ug subaybay. So amping ta kanunay ug padayon ubay pa lang po. Onay tare bitaw ay mag-amping ta kanunay sa ato ang mga lakaw.